sa kaawit. Ano pa dahil sa iyang kaagi karon? Maganing sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo, nagdasangan nga Archie. Sige na, Chris. Sugtan ako. Wala lagi ko'y gusto ni mo, Archie. Makagusto na lagi unya ka na ako. Buhaton ako ang tanan. Mahalon na ko nimo. Dili na ko katudloan ang akong kasing-kasing. O kung maingon gani kog dili ko, dili gid ko. Chris. Niya, undang na lang panguyab niya. Dili bay. Grabe sa di mo. Pangitag lain, oy. Di mo siya naglain bay. Si Chris ra ako. Ug buhaton akong tanan. Mapasugot lang ako siya. Dili gid ka mo undang og panguyab, no? Gipadadaan pa ko nimo buwak og chocolates. Oo. O labaw pa unya nga akong ihatag nimo, Chris. Kung sugton ako nimo. Sige, God. Oh. Ha? Nisugot na ka? O, Archie. Oh. Nisugot ako. Uyab na ta. Chris. Sige na. Buhata, ibang gusto buhaton ako. Chris. Di mo matubag si Chris. Di mo kadlaw nga uwa siya text ako. Oh. Ako siya tuod sa iyong trabahoan. Niresign man si Chris. Kanus alam ba eh? Mga usa ka buwan sukad nga nihatag siya resignation letter. Ug hapon lang nagsugod nga wala si duty. Ano di ay? Wala ka sulti sa may gagaw? Ha? Igagaw? Oo. Di ba, ikaw may tigkuha niya diri sa tabuan? Igagaw mo, di ba? Oh. Husto na anak dong. Ayaw pa apikto atong bayhana. Naglagot ako naghunahuna ma. Tangan kay ko niya. Gibiyaan akong ingon anak ko sa yun. Dili lang gitingali para kamus usag-usa. Uwa kay mahimo kung dili pagdawat sa kamatuuran. Ma. Kapuya nga si Apas ni Budi sa baray eh. Kadagabi naman lang tama sige ni Apas ni mo. Sas. Kami badagayon. Kapag may reklamo eh. Sa malingi mong gibuhat sa mga kuglingon oy. Wala ko labot kung maunsa ko bay. Lami ng gani kamatay. Iyay. Sa man taon ka. Tungod lang gyapon ni Chris. Pila nga kabuhan na kuan, milabay. Siya gyapon. Dilingon na kadaling kalimtan si Chris bay. Unmove na ba? Unmove na. Mabuo na tao no, unsa man niya. Ha? Siya malipayon na sa iyang umabot ng pamilya. Hmm? Ikaw, ano naghihapon ka?
Oh. Ano to? Payon. Ano sa'yo malipayon na ba? Payon. Kita ko niyang mabdos na. O, nanapod siya uyab karon. Ha? Oh, Mabdos na yun? Bigdaon, gudi siyang dako. Maayo kay ni Gana nakagbalik og trabaho dong. Nakarealize lang ko nga nang maoy ko sa sayop ng babae. Husto ka. Og karon, bangon gyud para sa imong kaugalingon. Pero gusto ko makabawas niya, ma. Unsa? Maubot raw niyang panahon nga makabawas ko niya. Dong Archie. The basket ka mo ta, Archie. Mga gabon. Bisag unsaon. Bisag unsa ko ka maayo, mudas ka, ma. Pero, biyaan na gabon. Well, I'll tell you. Dili ikabiyaan. Hey! Ay ko seryoso ka. Naibawat ang duha nga duwa-duwa rin nga ito. Archie. pamili sa lihag babae ha. CR sa ko. Sige, bay. Banat yun ha, banat yun ha. Archie? Grace? Dini ka nagtrabaho? Oh. Muso di ka gingon, Ani? Oh. Ikaw. Naibaw bang mo ba na nga dini ka nagtrabaho? Wa. Og palihog lang. Ayaw pagsaba ni bisan kinsa. May problema. May kabala ka. Ako ay bahala ko. Nya saway. Nakakita na. Chris? Bye. Nakapili na ko babae. Let's go, Chris. Ano mo ka? Murang ka guwigan na. Sorry, pero na-awkwardan lang ko. Sa laing lalaki di ka ma-afforden. O niyan ako, kiwawan ka? Karoon lang ka makiwawan na. Doon na kung nakakita ng hubog mong lawas. Archie, Sige na. Padayon na. Satisfy me. May, ako ba nakabantay na ko nimo nga gisigyanan nimo kadto si Chris sa bar. Oo, bay. Kaya malipay ko nga makakita niya nga mapugos lang o pakig-sex na ko. Lamay kayong feeling, bay nga nakabawas na ko niya. Marag siya nag-adto nimo dito, gusto na ka mubawas niya? O, tungod kay na in love na kaniya. Unsa? In love ba ka? In love ba ka? Wala ba yun? Ay, wala. Kalagot lang nga kung gibati para niya. Ug plano na kong duwaan siya, bay. Ha? Makigbalikan ako? Oh.
O di na kinahanglan niya matrabaho ka sa bar. Ako ni bala. Nera, address ni sa akong apartment. Ato ako kung musugot ka nga makimbalik na. Ha? Ug buwagan ni mo ang imong bana. Chris, Okay rin mo nga. Gidana ko ang akong anak. so buhat sa butan nga buwag na musong bana? O, Archie. Good. Oh, dali. Tanay sa sunod. Pahilumar mo ng bata, Chris. Gigutom naman gud ni siya. Wa naman siya gatas. Di magpalit ka? Wala taong ko'y kwarta, uy. Dili di ka masuporta sa akong anak. May ako'y amahan na. Pangitag pagi nga, makapalit ka gatas, anak. Unsa? Dili ka kagabaanan na, bay? Siya may gabaan, bay. Gaba na ning nahitabo niya karon tungod sa gibuhat ako. Nikagat na yun pag-ingon ako nga, ako mo'y mubuhi niya. Balik ka nakabiyas ba na? Gita pang iyang anak. Sabi mo, bay, musurok yun akong dugo basta makikita ko sa iyang anak. Akin bay. O, wa may labot ang bata ini, bay. Kung gusto ka man ni Mouse, ni Chris lang. Ayaw isakripisyo kapil ang bata. Oh. Hello, Chris. Archie, please. Tayo ako sa ospital. Na-admit si Dudong. Nagkinahanglan kayo minimo. Anong ako may tawag gani mo? Tawag yung mahana na. May, tara. Mag-iinom ta. Nunsam ka diya. Gilag-gilag maga, ha? Ah, Salbayas ka! Wala si Dudong! Patay na si Dudong! gano'n ko daw nga ako may basulo ni mo. Huwag ka nagkinahanglan siya ni mo, Archie! Nagkinahanglan ni mo! Nagkinahanglan siyang dugo! Sa imong dugo! Chris. O sabay, Imong anak si Dudong! Magkaibaw na mo gamabdos ko. Gipakasal dayon minimama sa iyang kailang ang kwartahan. Wala ko'y mahimo kay sulgong kuno ka ni Papa kung may baos siyang ikaw may nakapamabdos na ako. Mong gipatuo na mo sila nga nga kung ba na mo'y amahan sa kong imabdos. Ang kunon ako nga sa sinugtanan wa ko ma-inlove ni mo, Archie. Pero nakatuon ako na dugay. Archie, mahal tika. Mahal kayo tika. Pero alang sa imong kaayuhan og sa atong anak, nagpakasal ko sa lain. Chris, pasalo ako. Pasalo ako. Wala ko maluwas ang akong anak. Pasalo ako ninyo. I've been looking at people and how they change with the time. Huwag yung mayong dangatan kung manimaos ka. Dubli na hinoon ang kasakit ng gibati. Nawapod na ko ang akong anak. Karon, adlaw-adlaw kong nagsigig pangayo o pasaylo ni Chris ug sa among anak. Dili na lang kutob,
ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. And ayan guys, nadungga na to no, ang sulat sample ni Archie no, nga nanimalos, di ba guys, tungod kay nasakitan siya no sa iyang gugma kang Grace. Pero atong nasabtan diri guys no, natin ako diri nga pagtulunan nga di gyud maayo no manimalos. Pero sa sitwasyon ni Archie guys, tinuod bagha nga siya ang amahan, basing ipakonsensya lang siya guys no. O gisuta tanan dayon ni Archie no kung siya ba yun tinuod ang amahan. Di kay usa lang ka istorya nito o dayon siya no, og nagmahay dayon siya no, grabe niyang bako guys. Bisan pa magulay kasiguruan kung siya ang amahan. Pero syempre kay tao ba ya guys no, adunay kinabuhi nga nasayang, nakalas og nakonsensya siya guys. Gihimo pala to no ni kuan ni Grace para gilikayan siya no kay sa to basta mao na to guys no, dili maayo ang manimalos. Nanimalaw siya kang Grace guys, gipatuon niyang nahigugma siya, tanggap niya nung bisag na asiyay anak, pero deep inside atik-atik lang pala ang tanan no, pagpanimalos lamang. I hope nga nalingaw mo sa drama guys no, ug na naputay na katon nga mga pagtulunan karong adlaw. Nag-tour ko guys sa akong bagong CR. Ako ra mo naghimo ani gan. Ko naghimo ani guys. Napagay ko lang. Napagay ko lang sa akong trabaho. Kaya ang akong CR nga gamay, bisag gamay lang siya guys, pero happy na kuno kay achievement naman na ngalan nga ako'y nagpanday. Di lalim magpanday guys. Tayo ay tapos na. Sino ba yun? Kakilala. Anong silingan guys, nag-video eh. Grabe ka kusog sa kaulit. Diya pag kumakasin purya sa way lang pero makaulit mga good guys eh. Video ki gabi ka kusog, murag way silingan kirag nindot og tingog hatag rag alingog. Nako, kada adlaw na lang. Kaya ano? Adyaw. Oh, saan to? Hulog ko ba? Pila? 1 to. 1 to Pili ba yan? 24. Nag-chikas. Wait lang guys, kaya napatay ko. And we're back guys. Asa naman tao eh. Nawa pa guys, kadali. May na busy. Siyempre, customers first magitan na. Kaya importante kayo guys ang customer. Kaya kung wala tayo customer, nako, bagsak ang ekonomiya. Guys, matud pa diri oh. News update, Tigros Occidental Massacre. Unsa man nga massacre guys? Ay kato mangguro ning gobernador no. Gipatay og apil ang mga tao no nga naay to napulo ka tao. Unsa may update guys? Aduna gahay pagbasa na sa hatol. Notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Sa
nakaraang 300 taon, isa sa pangunahing export ng Pilipinas ay nanggagaling sa sugarcane industry. Ang pagtutubo o pagtanim ng mais ay naiulat pa nga na isang dahilan kung bakit ang USA ay may matatag na relasyon sa bansa. Sa Mao ba? kadahilanan na naging patok ang pagtatanim ng Fibor ba mo guys nga usa kuno sa hinungdan nga adunay strong relationship ang Philippines and US tungod sa tubo. Grabe no? mais. Ang nagmamay-ari ng ekta-ektaryang maisan ang isa sa mga itunuturing na alta o yung tawag sa mga taong parte ng most elite class. Bagamat maganda ang kitaan sa pagmamais, Sa Negros ni siya guys kay siyempre ang Negros gibansagan baya ni siya nung sugar capital of the Philippines, sugar granary basta. ang ilang mga environmentalist naman ay walang tigil na nanawagan na wag puro kasakiman ang pairalin. Dahil ayon sa pagsusuri, malaki ang naging epekto ng pagtatanim ng mais sa kapaligiran. Bukod sa ito ang isa sa dahilan kung bakit nabawasan ang biodiversity, ang mga ginagamit din sa pagtatanim ng mais, ang dahilan kung bakit milyon-milyong toneladang CO2 ang nare-release kada taon na rason kung bakit mas umiinit pa ang temperatura sa ating planeta. Kataas ba sa Ang ilang intro eh? pesticide- Ang intro guys, grabe nga pasikot-sikot, nagsugod gyud sa connection no og sa mais ug asukal unsa man din siya nga kaso eh. Straight to the point na lang tanaw. Oh. Isa ka buok. May na lang, halinan tag isa. 5 imong kwarta. Wala kay sukli. Napa? Wala na. 5 man isa. Patura na. 5 man isa. Sige na lang. Na lang sagot lingbong. Ay, asa naman taano eh. Siya na guys, kinawa ng tanisagan niya. Uy, naunsa naman. Tanaw ko sa mga wirings dire guys kay murag dili man ni safe oy. Safe bagahan kung ibuhat. What do you think guys? I don't think so. Hindi dito pwede masayop guys since this is live wire. Live wire guys ang atong gina-check diri. Sunod na lang na. Sunod na to na i-check kay medyo basic pa. Black ang dito guys since 40 baya ang atong kanha. Ay nako, so unsa may issue atong sugar oy og na ginagamit ng mga ito Ma- ang rason kung ito bakit ano magic sarap. Toyo, matong tag-Jason. Ay nako, kapoy ko sa akong trabaho guys, but unsaon we don't have the right to complain kay customer is always right. ang ilang Dayon ta. ibon ay nahihirapang mabuhay at magparami. Bagamat maganda ang mga adhikain ng mga environmentalist na protektahan ng hayop, para naman sa mga magsasaka sa Negros Occidental,
Kahit may mga disadvantage at epekto ang kanilang pagsasakit sa kanilang kapaligiran, ay mas nangibabaw sa kanila na mapakain ang kanilang pamilya at maibsan ang pananakit ng kanilang tiyan dahil sa kagutuman. Ayon sa ulat, ang Negros Occidental pala ang sentro ng sugar production sa Pilipinas. So confirm guys, Negros Occidental ang sentro sa sugar production of the Philippines. Basa na tag-comment ko, balagot ta kabaloon sa topic. Hello po, nice, may pakikinggan na naman ako. Thanks for the new upload. Then from Ivana Rita, wow, 810k subscribers. Congratulations and more power. This is from Kuan guys, no, Tagalog Crime Stories. Siya na ang pinakadaghang subscriber sa kiningan niche guys. Grabe. Very inspiring ang iyang mga content guys. Then from Michelle Lorenzo, nakaka-distract yung logo sa gitna. Logo? O nga May ay logo din. 60% ng asukal ay nanggagaling sa probinsyang yan. Namagoy Tagalog Crime Stories no sa ihang video, pero sakto ram po ng abotangan gud og logo ang yang video kay ang ban man gud mangawat no i-re-upload dili ang ayan yun siya, so ang ayan yun butangan niya og logo. So muna to guys, thank you so much.